Mary, gigutom na ka? Ang imo pong mangod o kay gigutom na. Sige, lutuan ta mo ha. Abukalon sa nako na. Sige, mamalit sa mi og lamas. Abot kami panganod. Maria? Mami? Maria, pagkahuman ni mo og dula diha ha, panghipusan niya na imong mga dulaan, kay kung mga wala na, magpapalit na pud ka. Unya, kung dili ka palitan, dayon ni kag ligid-ligid. Lagi, Mami. Pangipuson lagi na ako ni. Mami, hapit na ba ang araw ng Santa Maria? Daghan na po kayong dulaan nga baligya. Magpapalit unya ko ni mog talking dal ha. Tuking dal sa imong mata. Panghipusan niya na imong mga dulaan diha ha. Ora si senyorita o. Karong kasako senyorita. Lagot kay kuluwato ni Agi ba? Ihi dito migip-inom sa kuha. Lipay-lipay pa ka. Pero karon mubalos ko sa imuha. Pinaagi aning itum na karang. Kao na ta, Mary ha. Tara. Mangita ro kung timing ron kanang mutalikod na siya. Ako sa day tignan si Sinurita o gatas. Kaya minumag ba aday nga, Ate Claire, gatas! Mary, bunso. Luto na ni. Karon, pakauno na ta mo. Kani talikod si senyorita. Pantay na ka sa kuha karon. Kaog dagan, Mary. Nganong balingit man kay na imong tagway? Wala ka naligo-ligo ba? Ikaw pod bunso nga. Nganong kuhubo man ka? Bites na ni. Ako man akong pakaon ninyo bunso, Mary ha. Pangaligo mo. Napay tiil ni mo, Mary o. Pati yung gawa. Asa ka nagugaw-hugaw. Di lang kay landok dali-dali. Agi na prosiso. Aron magmalampuso ng atong plano. Init pa man. Ako sa may ihumol kay reklamador ba ito si Sinurita. Dahil lang sa ni kay hatod ako nila. Impas karon sa kuha senyorita. May kaayo na. Ako na po. Senyorita, ikaw na, kinsa man ako. Isa ka ni ha? Dudong Pawex? Ay, kabalon ako! Ang kulusyo! Sa pagkani ni ha? Ay! Tisoy! Mama! Senyorita, agi lang kuha kay sugot akong kuya. Ikaw jud tisay ba? May bugoy jud ka. Senyorita, dara na yung gatas oh. Ang biyaya Claire be. Uy, naunsa man imong naong senyorita? Ha? Naun sa di ay? Ha? Napuno manag. Takuling oh. Agay! Ha? Nagkatakuling di akong naong. Pero ti jud ka ini si Tisoy. Siya jud ang naghimo ani sa kuha ba? Karon ka.